grabe. Video ni siya, sir. Satin din ako matulog ah. Sa lami ang pula yung kuyog ni mo, Kol. Anya, agi. Ha? Dayhike kami. Oy, Sakit. sila. Ay, ubay-ubay mo. Anya, agi sa me? Amping mo? Okay, mga kusgan, oy. Agapan, gabi. Sir. Sir, mayong gabi. Yung hapon po. Padayon. Sus, nagkuwas mga bag. Marga pista nila sa bukid. Ha? Kung ano siya, wala ra, delete ra pod. Sir, may hapon, sir. Okay. Let's move out. Woo! Buta dyan! Asa naman yung tapukan eh? Hapon! May hapon ninyo! Agi rame! Agi rame! Bro! Hey! Hi, Zerling! Oh my god! I really... Hi, sir! Hello! I really miss you, Zerling! You're... Ano, tingnan mo yung video. Tingnan mo yung video. Okay. I'm very sorry. I forgot. That's the smile. La, na po yung bago. Si Mercedes. Yes, Maria Mercedes. Okay, so Wayne, that's it. What's the gender of Mercedes? A girl? Batay kayo. Litoy! Batay. Wala, nagkulitoy. Ako lang po. Para pa-shots na diya. Nangon sa akin ni Nilo Pupa. Nilo Pupa? It's my uncle. Okay. Uncle Nilo Pupa. Uncle Lele. This is your next shot. Nilo Pupa. You will drink dinarami mo sama. Ay, hindi sa ninyo. Repeat that again one more time. Oh, Sirling, what's that, Sirling? Will you marry me, kuno Sirling? Hala, di mo sagot. Ano, Sirling? Nas ano ko tipak. Tipak lo. Ko lata de ganito taklo ban kino ma pan man. Ayo ra. Era kasi gyud mo ay. Alay ko nang puso. Ganing ginamos oh. Ginamos. Dili ginamos. Coffee. Oh, coffee. Let's go down. Let's coffee later. Walk out ng laki. Oh, yeah. Yay, Col. Agoy, Col. Yawa na ko. Sila sa kulaling. Wala gisugot sa bayi. Busog daman. Yan magkawal ako. Okay. Aral man ako. Bitaw ko, aral man ako. Ang pangalan nila? Sir Liling, auxilian. Lili. Bagay tayo. Lian and Sir Liling. Paano na kayo ba? Very good. Lili. Hello, bad. Bali, okay kayo. Ang ako lang, ano gusto niyo mo katongo sa imong Bitaw. kay ni mo siya ba? Ikaw, okay ba ka? Bagay tayo. Jaga to. Masay ko niya. Maestro mo. No, Sir Ling. That's Di ba true to the heart. True to the heart. Ano yung business? Ano yung
pareha mag-course. Ay, iya. Ang iyang ganahan, may igubaon na Oh. ko dyan. Bagay tayo. Kung di ka gananay, ako tindiro. Igumaon na gaya na akong baligya, ikaw pagkaha. Igumaon na gaya na akong baligya, ikaw pagkaha. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Kasagas mo. Tawa na rin. Ang tao mang Ice cream. Isang mga tao ka, nalagyaon ka. Naka-desos, baligyaon, mga fruit, mga vegetable. Ay mo na sa palangga apod. Usap ka palangga og mo. Kabot, ay kabot. Asa, nandoy? The same mga palangga agad. Oo. Ito the vegetable. Oh, karang ngasawa ka di ka palangga niya. Makabog ng tao. Ngayon ano ka. Oo, correct. Pala mas tamasan ka, mahubog ka. Hubuan ka. Kaya nakabilis nagkakita diri. Inada naman pa yung sumapil mo na siya daw sa yung daw kay iya ko. Pero kanang sa kanang kagminyo din, di mo kailangan tawo. Correct. Sakto na, Sir Ling. Ila-ila Sa binago na kaya mo daan. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Okay. Amo to ikat. Sabok. Sabi sa bukid na gila, pero sa syudad na sabot ka gyud. Oh. Ling, nanginanglan lagi sa og kanang uyab. Oh. Akong gi-introduce eh. Siniling nyo. Si Enchang! Sila naman! Sir Ling! Ang seremonya, Sir Ling! Seremonya! Kasal ang seremonya sa kasal ni Sir Ling! Na, bye-bye! Tara, turo Sir Ling! Paborito mo muna ako ng mga chabihon. ba kaya ang tulad ko? Tig-make up, tig-make up. Sorry. Take two. Sir Ling! Paborito kaya ako ng eyeglass. Bagay tayo. Big praise. Hikers. Ay! Bahala ka. Ikaso biyaan ka kapuyan man ulaton nagyab. Tara na! Diyan na swim tayo. Ay Mons. Tingin mo na. Wala, mga di-accept. Oy. Di ako sa istorya din. Sir. Tingin mo na. Basta po kayong mo sila na kanang ko sa kabayo abi kay gaiglas. Mayo sa tango. Ha? Kuha na sa attorney siya. Attorney na ikaw, ma'am. Attorney. Tango. Abre ato sige. Kani ba mga diamond ba ni or dili? Kumato ka. Ay mong faking nga na. So, nili ginuan pero dili mabiyaan nimo atong pagka inato. Ang importante basta ka braces, attorney yun na. Bandon iyang gipuno atong gistorya niya ron. Ana na sa pro. Iyang diri. Mindset ya. Iya lang gi ana na. Pero pag ingon sa pagpugpong na sa Pak. Surrender naman na. Tiling the truth, but nothing but the truth. Kinsa ko na truth. Now. Esta na. All rise. All right, mais pa niya ako, sir. All court. Start ka. Basta tingin hukas man. Hukas budget, unsa lang dagog magminyo mo, wala hukasay. Kaya na gado rin. Ay, Asgano. Civil wedding, wala Sir Ling. ganahan ko maghukas po sa ling para pag makita na insang na ako nga gahukas na ko lamit na daan, di ba? Unsa? Approve ya. Wala ko dili kami ko. Bye. Bye. Nasa blog. Tara, wala pa na siya naman. Balik. Kani? Mas wedding na do ka po kasno Sir Ling. Mas wedding. Kamu doa. Masuwid. Kamu doa. Magpakasal ni Talinis. Ikaw mo kasal. Ano? Nisugutan. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para
Bisugot na. Ang animal, ako eh. Oh, kaya. Enchang amuntoy. Aba! Okay ka. Enchang amuntoy. Entoy. Entoy. Oh, asa mga oh. Oh, ali ka. Sabi mo amuntoy atsang. Atsoy. Ayaw na ng munchang. Bakit ka ng munchang? Atsang ka. Murag murag insi ba? ToyChang. Balik. ToyChang. Hapit. Pero at least kaslon ako, di ba? Bala bagog. Ikaw kayo mo kasal. Ay, ikaw mamudungan mo? Mas wedding. Okay na ni sila, Sir Ling. Sir Ling. Okay na, Sir Ling. Goods na ni sila, Sir Ling. Ang insurance mo kasaroro abot dere. Yawa. Siya. Dom, ayo pa Dom. Ay, hapit na sa altar. Ang reception na iling. Ini kelab ka. Ako kasalin mo. Kamu ha. Wala. Okay na. May dala kong goglitson dire. Sir Ling. Sakit ka po. Ay, ikaw rin magdala ha. Buhay ba? Nasa panyas. Loya. Kung kumutingog pa ng baboy, ako may palakawon. Ihawan ako. Wala yung batasan. Wait lang ka lang. Okay, Sir Ling. Clear. Okay na, Sir Ling. Okay, wala pa. Malamig oh. Malamig ka na. Wala malamig, Mi. Puta ko. Wala si Father. Hoy, Father. Wala si Father. Tutor ba? Si Father. Ala, init, Sir Ling. Hindi na, sir. Di pa man ikaslo ni siya. Jiga sa taan. Okay, off. Ay, sa tara. CR pa. Bugnaw jud ka mo di ka ko init. Giyop ang video kay batingalat niya sila nga. Walay dapugan sa police cam. What happened? What happened? What happened? Your hands It's very cold. is very cold. So what's God. happening? I'm Answer now. Answer now. Dong. just cold. I just go. So cold. Separate. Really cold. Wala na isa. Bito ulit dali. Yes, sir. Ano lagi dire? Ay na phone nira, map. Diha layo sa aso, diha daway kay sa aso. Dire ni dol ni Banban. Sir Porto. Atong ko ni. Agi na ka. Agi na. Idols man din sila. Sulugan I don't know na. how Ay lagi dire yung. Pero Agoy. sige na. Dire na oh. Dire na narang na pala ko ras brother. No, dire. Okay. Wala pa nang root bro. Hindi mo maguda. Ako ada ini. Di ko may god sa MC. Padahal ka. Wala MCU. Bito ay ikaw kay mo welcome na mo dali wala problema. Kato yun si Cole. Eh katong ga gakuan ka ga. Chang ko. Ako din na. Sa Pitamper. Pork. Yeah, Team City sa Pitamper. Ito mang mo. Atol. Kungfu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. Dar dire dar. Maulo na noong kali. Ay, the groom, Sirling. It's his back. Ako nga opportunity ni. Kung may away ha. Sa pag-away mo, away. Nalikat ba nga hindi magtalik ako ay mo tikat ninyo na. Ideally gid pwede matigaway pero yung laki kay mag-away ng laki, maglakaw ni siya pa yung laha. Mag-away kang laki ha ka. Ano Kamera mo sakay.
Hato? 124. Alas 3? 4 pa to. Alas 3? Unsa oras ba ni? 45. Quarter. Alas 3, okay, good. Quarter to 12. Quarter 12. Limot na. Kaya 245 bago naman na magwag to. Ma'am, picture. Kasi mga 260 ra, 260. Picture? Ikaw? Video, Serling, video. Ay, you like... Where's Lian? Nag-cheat pa naman ako nini. Ay, sampa. Grabe, Mamuyong lagi ko. Kita. Tamsa kay mamuyong lagi ko. Mamuyong ko. Kaya para ako minus mama nga man akong forest ka. Forest Camp. Wala ay dapugan. Wala may dapugan to Morris Camp day. 1, 2, 3. Dapugan forest. La. Tura. Serling, getting jealous. Silian. 1, 2, 3. Go. Ay, sila bro. Sila, Enchang. Ay. ToyChang. Ay, ToyChang. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly. Picture sa Ang anak liwat amahan. Iroon. Liwat anak amahan kay